Hello mga kaigsuonan, share lang ko gamay nimo nini orasa karon. Unsa na ba ang dagan sa kapanahunan karon? Sa social media mga kaigsuonan, diha nimo maklaro unsa na ang estado sa tibuok kalibutan. Unsa na gyud ang klase sa konsepto nga naa sa mga tao, especially sa ilang panginabuhi, mga trabaho sa tao, unsa na ang ilang pinaka mas gitagaan og prioridad. Dunay mga tao makaigsunan moingon sila nga bahala kunog maulawan sila kay total mo kita man. Bahala kunog mamakak sila total makaingka man sila. Bahala daw kuno kung mangilad sila total man daw kuno mao may paagi nga maadunahan sila. So try to imagine makaigsunan kana nga klase nga konsepto sa unahuna sa tao. So, warag ang ila region ginahuna, ang ila region kaugalingong katagbawan. Dunay giingon sa Bible makaigsunan sa Santiago nga ang tao nagpatambok lang sa ilang tiyan tagana sa adlawng ting-ihaw. In other words, kung ang tao makaigsunan sama ana nga klase nga panghunahuna sama sa mga taong pagano nga walay Dios sa kinabuhi, kana nga mga tao naghunahuna lang sa ilang makaon. Ginahuna lang nila ilang tiyan. Ginahuna lang nila ilang ibiste. Ginahuna lang nila ang ilang kaugalingon, unsa ilang makaon, unsa ilang imnon. Si Jesus mismo nag-open ana makaigsunan, si Kristo mismo nagsulti nga daw ang mga tao naghunahuna lang unsa ilang kanon o imnon. Muna nga si Kristo naghatag sa advice nga unahon ang gingharian ug ang iyang pagkamatarong kay ang tanan idugang ra. Naon sa may but pasabot makaigsunan nga anong ato nang gisgutan tungod kay hinumdumi nga ang tanan nga mabatunan sa tao makaigsunan temporaryo ra ng tanan. And then ang pinaka-terrible makaigsunan sumala sa Bible nga muhatag tag husay sa Ginoo one of this day natay gitawag accountability. Kitang tanan admitted ta nga natay kapakyasan natay kakulangon sa Dios. Pero ang challenge karon nato makaigsunan magpabilin bagyapon ka sa kinabuhi nga sama sa mga taong walay Dios, sama sa mga pagano, nga ang ilang ginahuna, ang ilarang unsay kanon, unsay ibisti, unsay imnon. Ako mo dasig kanimo. Mao na ni ang pinaka-importanting season ng panahon karon. Kinahanglan magtagad ka may tungod sa gingharian sa Dios, may tungod sa gitanyag sa Ginoo nga kinabuhing walay katapusan. Ang pangutana karon saon man nga ma-obtain nimo ang saad sa Ginoo nga maong kinabuhing walay katapusan. Makaigsunan hinumdumi nga si Kristo gitugyan niya ang kaugalingon para nimo. Si Kristo mooy nagsakripisyo para nimo. Gihalad niya ang kaugalingong lawas aron nga mahimong usa ka sacrificial offering. Siya ang nahimong substitute sa sacrificial offering sama sa paghalad og mga blameless nga karnero, toro or baka. Si Kristo makaigsunan namatay para nimo. Ingon nga sama sa usa ka karnero nga gihalad. Makaigsunan pangutana karon. Imo na bang gidawat si Kristo ingon nga imong Ginuog manluluwas sa imong kinabuhi? Unya imo siyang gialagaran, nangalagad kanya, misimba kanya, nagpasalamat kanya matag adlaw. Siya ang dapat imong prioridad. Siya ang dapat mo'y naas imong hunahuna sa matag adlaw nga tanan. Tungod kay hinumdumi makaigsunan. Bisan saon sa tawag paningkamot kung dili nimo ubanan og pagpangalagad, uban nagpagtuo, pagsalig sa Ginoo, pagpangalagad sa Ginoo, kawang ang tanan makaigsunan. Ang tanan dili nato madala makaigsunan human ani ang kinabuhi. Ang ato ra yung madala makaigsunan sa diyang moatubang tas Ginoo ang atong mga pagpangalagad, ang atong binuhatan kay mao manay i-judge sa Ginoo, hukman sa Ginoo ang tanan natong binuhatan sumala sa Bible, maayo ba o daotan dining ibabaw sa yuta. Tugod kay buot sa Dios nga gantihan ta sumala sa atong gibuhat dinhi ibabaw sa yuta. Ako magadasig kanimo samtang duna pay dakong higayon. Karon ang panahon nga mga lagad ta sa Ginoo, seryosohon nato ang pagpangalagad sa Ginoo, ang atong kinaiya batasan, ang atong unahuna o kasing-kasing makaigsunan. Ang Bible nagsulti, cast all your curse upon God because He cares for you. Ang Dios na kahangawa na to. Usay kabalaka, problema na to, mga challenge kinabuhi, dadas sa mga pag-ampo. Ihatag sa Ginoo, ikonsulta sa Ginoo, kay buhi sa nga Dios mo tubag sa atong mga pag-ampo. Maunay pakigrelasyon sa Ginoo, kanang muhatag kag panahon niya, na kay panahon, muampo ka, magbasa ka siyang pulong,
musimba ka, mga lagad kaniya, mupasaylo ka sa mga tawo nakasala nimo. Makaigsunan, mubo ra kay atong kinabuhi. Walay makapanganti nato. Busa karon mintras nga ginhawa pa ka, buhi pa ka, tagai ang Dios sa imong panahon karon. Karon ang panahon, ihatag nimong nabili nimo kinabuhi kay kalipay sa Dios nga ikaw moalagad kaniya. Salamat sa pagpaminaw, salamat sa pag-share, sa imong pag-likes, pag-ini comments, o bisan sa imong pag-follow sa atong page makaigsunan. Dalay ko ng Dios ug maayong adlaw na tanan. Bye-bye.